Ikaduhang istasyon sa krus. Ang pag-antos dito sa tanaman. Nagasimba o nagdaig kami kanimo o Kristo. Kaya tungod sa imong santos ka krus, kitubos mo. Pagbasa, milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan. Miadto siya sa bungtod sa Olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahibot na siya dito, lingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, mipahalayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay ug bato, ug miluhod siya og nag-ampo. Amahan, ningon siya, kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili akong pagbuot, kun dili ang imo maoy matungan. May mga anghel nga mitungha gikan sa langit ug milipon kaniya. Ug samtang nag-antos siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa ka mainiton gayon. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Pamalandong. Sa atong kinabuhi, usahay, muabot ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakit nga maoy makapatulo sa atong mga luha ug makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, ligpuna kami kun mahimo kuhaa kining kupa sa among pagduha-duha. Amahan, dili among kabubuton, kun dili ang imo mo'y matuman. Tudloi kami sa pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisang nga iyang giantos niadtong mga taknaa. Sama kang Jesus, ang Dios nung magtutudlo, kinahanglan moagi kita sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pag-ampo. Ginoong Dios, among mahigugmaong amahan, sa panahon nga mosampit kami kanimo, diha sa among mga kalisod, kaguol og mga kasakit, hinumdumi kun giunsa usab sa imong anak, sa pagtawag kanimo, diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Apan liguna kami diha sa pagtuo nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay, ug nga ikaw nahigugma kanamo, pinaagi kaniya, kinsa nagpakita kanamo sa imong gugma. Si Hesukristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Jesus ko pasay luha sa Konil. ayaw ito Ay, apos ka. Ikatulong istasyon sa krus.
Si Jesus atubangan sa labawang hukmanan. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo. Kaya tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Hesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila hikaplagan bisag daghang tawo miadto ug nanugilon og mga bakak may tungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo ang miduol ug miingon. Kining tawhanan nag-ingon, makahimo ako sa pagguba sa templo sa Dios o pagtindog niini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari o miingon kang Jesus. Wala ka ba'y ikatubag niining sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag si Jesus. Busa, ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw mauba ang Mesiya, ang anak sa Diyos. Si Jesus mitubag kaniya, giingon mo. Apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon, makakita kamo sa anak sa tao, nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahong sa tanan, ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang bisti ug miingon, dakong pagpasipala. Wala na sila magkinahanglag dugang pangsaksi. Dinhi karon, nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong huna-huna? Ug sila mitubag, sad-an siya kinahanglang patyon. Pamalandong. Ang pagdaig sa mga buhat sa Dios usa ka hiyas nga makapahiusa kanato ngadto ni Kristo. Apan sukli iniining hiyas sa pagdaig, ang kasina ug garbo maoy mihari sa kasing-kasing sa tao. Ang katawhan nagdumili paghatag sa angay nga pagsimba o pagdaig kang Hesukristo. Daghang mga panampalas ang gihimo batok sa iyang ngalan. Nahimo siyang biktima sa sakripisyo alang kanato. Pag-ampo. Ginoong Dios, gibuhat mo ang tao, o gihatag mo kaniyang espiritu sa kinabuhi. Ang yata ng Espiritu sa kinabuhi. Apan mitalikod siya kanimo og nagpakasala. Niining panahon sa paghinulsol, modangog kami sa imong kaluoy. Dan-a kami pagbalik ngadto sa kapasayloan. Tudloi kami ang katawhan nga gipatikan sa ngalan ni Kristo sa pagsunod sa iyang mga panigingnan. Hinaot unta nga ang among pagtuo, paglaom o paghigugma magbalhin sa kasilag ngadto sa paghigugma, sa kagubot ngadto sa kalinaw, sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ay, suko May napili na. ng pagmamahal
daming melons. Dia kan koyok. Bet, sisa. Ikaapat nga istasyon sa krus, si Jesus atubangan ni Pilato. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra ba gayud kining pangutana ug gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako?" Si Pilato mitubag, "Hudiyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat?" Si Jesus mitubag, "Ang akong ginharian dili iya ni ining kalibutan. Ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong ginharian dili iya ni ining kalibutan." Tungod ni ini nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini na tao ug nianiya ako sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran?" Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik paggula si Pilato ug mingon sa mga Hudiyo, "Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga iyang pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo na buhian ko ang hari sa mga Hudiyo?" Sila misinggit sa pagtubag kaniya, "Dili siya. Si Barabas mao'y among gusto. Si Barabas usa ka tulisan." Pamalando. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maaghop nga nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila nga buhian si Barabas puli kaniya. Giunsa man kita paghigugma ni Jesus, iya kitang gihigugma pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka mahigugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon isip sakripisyo alang sa imong isig karon. Pag-ampo. Ginoong Dios, mahigugmaong Amahan, ang gugma sa imong anak, nag-aghat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan diha sa krus, aron kami makaambit sa himaya sa bag-ong kinabuhi. Buntuga ang among kahakog, ug himua kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsagop sa kalibutan, na imong gihatag kanamo, aron among mabalhin ang kangitngit sa mga kasakitan, ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
Ano niya? Kaya ano pare? Bella. Kita tak kah? Kita ka mo senyor pag kaniya. Wala ako rin pasan kay Gubag ko. Oh, di Greg mo kapasa. Ikaw di pasan ka? Wala. Di pasan naman. Papasan ko okay ra. Ay wala at postulis na gikuan. Sumut-sumut tadi mo man sa. Ana dyan. Nagtutor na lang. Ay, ko naman. Ana dyan sila. Wala dito magkwenta sa ato kanil labi ba. Bye. Ay, gap na ato. Kila man karon. Problem 66 ano mo? 66. Kila man karon. Oh. Marisa sunod ni Marisa. Kapres kaya ano sa? Dito ano. Silas. Di ba makadaot ang purutan ba? Puro pa wala. Trombosis. Asa to wala? Trombosis. Kanang yang buwan mo. Tapong po. Kailangan. Kuhan ba dyan? Moderate pa dyan mga kaon. Balance ra. Balas ba dyan? Sa mo na human. Agsa. Last year. Di ara man to. Saban. Dire mo sandaan ko to. Oh, malapos dire. Kaya aris kapilya. Tapos kuwari ka pa.
ug siya gipanagpaaniya. Pamalandong, tan-awa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman sa usa ka makaululaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya kay si Kristo mao nga atong hari, o magmadaogon kita uban kaniya. Usa kini kadaugon sa gugma, bakod sa daotari. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak o pagpulong-pulong kaniya sa mga tulog, usa kini kamiti sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus, diya siya pagkamapaabsana, aron sa atong pagkamapaytason o pagkamasigarbuhon. Iduko nato ang atong ulo, diya sa paginusod sa atong kasan-anan. Si Kristo nagpadayong pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya din kanato, aron kita mabuhi anang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtutol kanato ngadto sa pagka-tinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanato. Pag-ampo. Makagagahom nga Dios, ang imong anak nga si Hesukristo, nakadawat sa himaya, pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon, o diha sa pagkahimo niyang imong sunugoon, alang sa katawhan. Ang iyang gahom, mao ang gahom sa gugma. Diin gihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi, alang kanamo. Kini matinud-ano niyang gidawat, bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gipayaw mo siya, ug gihimong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari, diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma, isip bag-ong katawhan, ug magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi kaniya nga among hari o Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayon sa sinundan at sa gapon sa mga mag-walking road. Ikaunom nga istasyon sa krus. Si Jesus nagpasan sa iyang krus. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo, Kristo. Tungod sa imong santos itubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug niabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa Calavera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailog, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini
ug misugot sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakaton kita unsaon pagpas-an sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita niining mga pulunga. Kung may buot nga musunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Pag-ampo. O Dios among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, ihatag mo kanamo ang matuod nga palas-anon, ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya, makapuyo kami alang sa uban, sa walay pagpaabot og ganti. Itugot nga maangko namo ang iyang kinabuhi, hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Balo. Balay senyor. Yan ang mga Philippine shop. Layo. Kapito. Layo. Dulce bro, dulce. Kay dagan ya. Kay dulce bro. La. Asa ba tong ulaw? Dulce. Tubig. Tubig. Ito tubig mo. Ikapitong istasyon sa krus. Si Simon taga Cyrene, mipas-an sa krus ni Jesus. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Pagbasa. Samtang gidala nila si Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo naginganlag Simon nga taga Cyrene nga nagpadulong sa syudad gikan sa Banika. Gidakop nila siya o gipapas-an sa krus o gipasunod kang Hesus. Pamalandong. Ang tanan nagdumili papas-an sa krus ni Hesus. Tungod niini, gipugos si Simon Cyreneo pagpapas-an sa krus. Sama ni Simon Cyreneo, pas-anon ta ang krus.
Ang cross magsantos kanato kay kini kinabuhi. Diha sa cross ana ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo. Diyos among amahan. Tabangi kami sa pagsunod. Sa panigingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo. Hatagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus. Diha sa paghupay namo sa kasakit ug kaguol sa among isig katawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pasayloa, Thank you. pasayloa, pasayloa, kami Ginoo, gibasulan namo ang tanan, Diyos ko dawata kami. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord, for having offended. Nas Alinyo. From all my sins, Jesus, I love you, my Lord. Pasayloa, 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 kami Ginoo, gibasulan namo ang tanan, Diyos ko dawata kami. Ikawalong istasyon sa krus. Gikatagbo ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos ng krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. May dakong panon sa mga tao nga nisunod kang Jesus. O pipila kanila nga mga babae nga naghilak o nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus ug miingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki. Kundi hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Pamalandong. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatan. Ang mga Hudiyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Parisiyo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayud kalusad daghan ang nanupag sa iyang mga kaluluwas nga mensahe. Dihay sa kapundok sa mga katawan na naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag sa mga paghigugma nga nakapahupay sa iyang kasintatin. Diha si Maria, ang iyang santos na inahan o ang mga balaan nga babae sa Ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babae, diha sa dalan sa Kalbaryo, miingon si Jesus, ayaw paghilak alang kanako. Hilak noon ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Hindi atong tan-aw ang kamanggiluyon ni Jesus, nga bisan ag-anto sa labing pait nga kasakit, may panahon pa siya paghuna-una sa paghatag o paglaom sa mga masulupon.
pag-ampo. Ginoong Diyos, makagagahom nga amahan, Magagaw, mamahan. na tinatin na mo ang imong mamugnaong gahom Kasi natin na mo ang mahanggaw. sa panahon nga makigtagbo kami ni Jesus. Sa panahon nga magikaw, o kami ni Jesus. Tabangi nga makailap kami kaniya, Tabangin mo kailangan kaniya. diha sa among kaop kinabuhi ug makabuhat sama sa iyang gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tao nga nagkinahanglan sa among panabang aron may balik diha kanila ang paglaom nga mao'y makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa imong bugtong anak si Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinunod. Pusa. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among amahan, mabubuhat, manunubos. Salon kakanamo, pasailoon mo kami, ang salangit dong kanamo, dili na mag-usap kami, namatay si Jesu Cristo dito sa Kalbaryo. Nakita nga maluwag sa Pailoon mo kami. Diego Salvador. Kasi na ka dyan. Diego Salvador. Ay, mong sakyan, dali arang maluya ng malawan. Bagay naman ito. Bulang-bulang na din. Shoutout ni Barangay Tanaw Rodel Torres and Mr. Coratibo. Kiliano Coratibo. Kiliano may ngalan ni mo kata? Oh. Ay, sorry. Yang apelido. Sorry. Sorry. Kiliano yung apelido. What? Tik? Yan yung apelido. Dalibog bitaw. Oh, okay, option dali ya. Irwin Tara. Shoutout inyo. Ito na po na.
Asa naman straight na? Asa mo subay? Ala. Bro, familiar na ako ng mga naong ha? Hi. Bro, familiar na ako ng mga naong. Ano scan cut? Wala. Okay ra day? Ha? Tapos na di na gaubo ang sapatos. Nagkailabay naman ng pika sa terno ba? Ano yung tato dati? Gani? Mas kalita sa kalita. Ang bilang Tagalogan. Sige na. Nako dali. Kapitan. Kapitan Haman. Ikasiyang ng istasyon sa krus. Si Jesus silangkatan sa iyang sapot o galansang sa krus. Nagating ka o nagadaig ka ni kanino o Kristo. Kay tungod sa imong santos kay tubos gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-inanay. Dili na to kini gision. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya ni ini. Netabo kini aron matuman ang kasulatan bahin nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Pamalandong. Giunsa kita pagigugma ni Hesus. Iya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot mao'y tataw nga timaan sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga mahisama ni Hesus sa pagigugma, ihalad ang imong kaugalingon ingog sakripisyo alang sa imong isig katawo. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga may sama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi ug malaumon kitang mosunod niini aron may sama ang atong hunahuna, kabubuton o kasing-kasing ni Hesus. Mag-ampo kita nga si Jesucristo mupuyo dinhi kanato. Pag-ampo. Maluluyong amahan. Gihigugma mo ang taong manggihatagon. Kinsa muhatag sa iyang kaugalingon. Sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon. Diha sa larawan sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabus. Diha sa kasing-kasing. Aron makakatunusab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon. Diha sa imong mga kamot.
ug pagahin sa bisan unsa nga ania kanamo ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Himua kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo. Uban ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ikanapulo nga istasyon sa krus. Si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba ug nagadayi kami kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos nga krus, imong kalibutan. Agbasa. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba nahadlok sa Dios? Kitaan niya dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug ningon siya kang Jesus. Hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Pamalandong, Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagbitay ikaw, tungod kanamo. Labaw ikaw nga nahigugma kanamo kaysa among paghigugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Mapaubos kita o magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita og usa ka higala nga modala kanato ngadto sa kaluwasan. Aduna untay usta nga kanunay anaa, kinsa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa mayinulsulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pagampo. Ginoong Hesukristo, gikawas mo ang hinulsulong kawatan, gikan sa pag-anto sa krus, o gidala mo ngadto sa kalipay, sa imong gingharian, sa adlaw sa among kamatayon. O Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton. Ug manghinaot kami nga imo kaming dadon
agi sa pultahan sa langit. Aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulog usa nga istasyon sa krus. Si Maria diya sa tiilan sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakitaan ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babayi, aniya ang imong anak." Unya mingon siya sa tinunan, "Aniya ang imong inahan." Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Pamalandong. Sa dihang naghingutas na si Jesus dito sa krus, gihatag niya kanato si Maria ingon nga atong inahan. Kining langit nung inahan may dakong pagtagad sa matag kalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan. Ug mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan. Ang labing pinili nga binuhat, walay buling sa sala ug ulay. Si Maria maoy atong espirituhanong inahan, nagatabang siya kanato labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himuang nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay pagpakita nga kami imong mga anak. Pag-ampo. Dios among Amahan. Sa naghingutas si Jesus didto sa krus, si Maria Santissima iyang inahan, miunong kaniya ug miambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot nga kaming mga sinagop nga anak ni Maria. Mahiusa uban ni Kristo diha sa iyang pag-antos ug kamatayon, ug makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gyapon sa tubig ay katapusan.
Mga usama na ang motor, dua. Kano po din ali? Tingala ko na usog magitsurang Jesus. Le, tingala ko na usog magitsurang Jesus. Nang sa linyo. Le. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na. Ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giyon iyang baba. Human nakapilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Pamalandong, mag-ampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo, nga pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kun iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanang ngaring kanako mismo. Gikan sa krus diin kita nakakaplag og kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon tuan na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, maoy iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga muhimo og usa ka paniling panon nga muluwas pinaagi sa iyang dugo o pinaagi sa iyang krus ang tunhay gingharian nga iyang ipakita sa amahan, ingon, ganti o himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay ka, o giula mo ang imong dugo, aron kami mabuhi og takos nga maghigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha kasapan ug bino. Isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon. Nga among kalanon ug ilimnon. O gitudluan mo kami sa paghigugma ug sa pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pagiguban kanamo ug tabangi kami sa pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Awa ang gugma sa Ginoo, ang iyang gugma alang pinato. Kinahanglan mahigugma kita sa atong langitnong amahan, sama sa pagigugma na ipakita ni Hesukristo. Ang iyan kitang mahigugma sama sa pagigugma ni Kristo sa atong isig katawa, bisan hangtod gayon sa paghalad sa iyang kinabuhi. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkop sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubok kini hangtod nga maabot ang hingpit nga pagkaiusa kang Kristo Jesus. Pag-ampo. Makagagahom ug way kinutubang Dios
imong bugtong anak, mikunsad ngadto sa mga minatay, ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo, banhawa kaming imong mga katawhan, nga gilubong ba ni Kristo diha sa bunyag, aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo ug nagahari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ikanapulog upat nga istasyon sa krus, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Pagbasa. Tapos sa adlaw nga ipapahulay sa pagpanagpanag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lukmanan. Unya, dihay tusog nga lino, ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Diligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagwan, puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimo daw mga patay. Unya, ang anghel miingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok,
Nasayod ako, nga nangita kamo kang Jesus nga bilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya sumala gayon sa iyang giingon. Umari kamo, ug tan-awa ang dapit nga dilugnan. Ug unya, adto adayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon nag-una siya ninyo sa Galilea. Ikahipala ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa ni dalit sila pagbiya sa lugnanan nga nakahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila ron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Pamalandong. Mamalandong kita kang Jesus, ang nabanhaw nga Kristo. Ania ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus ang Diyos nung magtutudlo, naglakaw kita latas sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay, aron mo dangat sa himaya. Dili ba di ay di kinahanglan man na si Jesus mo antos, ug pinaagi sa iyang pag-antos, mosulod ngadto sa himaya? Ang dalan padulong sa langit, sama sa dalan sa Kalbaryo, diin dito namatay si Jesus. Apan, libangon siya ug nigula gikan sa iyang lugnanan, nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pag-ampo. Dios sa kinabuhi ug gugma. Nalipay kami karon tungod kay si Jesus na banhaw. Kung nagsugod siya pagbanhaw kanamo diha sa pagpunyag. Padayuna dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug gugma. Samtang nag-alagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu. Maghimo kanamong gawasnon sa pagdalag, paglaom ug hustisya ngadto sa tanan. Nga ana sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo, kinsa nagapuyo uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Alam sa intensyon sa ating halangdon na pagtupapa, Pope Francis, amahan na mo, maranga sa mga langit, pagdaigin ang imong alam, mabuti na mo ang imong binharian, matuman ang imong pagbuot, din sa yuta na imong sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino, bulahan ka sa malabay na tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya sa manog sa nagog sa Espiritu Santo. Alam sa atong tibok, Jesus sa Dumaguete, ang atong halangdon na obispo, Most Reverend Bonito Bigotes, sa tanan ng mga kabalingan, sa tanan ng mga Katoliko, labi na ngayon sa atong parokya, sa Santiago Apostol, sa mga kapilya ni Cristo de Limpias de la Agonia, sa kapilya ni San Isidro Labrador, o kanatong tanan, amahan na mo nga naka sa mga langit, tugay ko ng imong ngalan,
Mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang iyong pagbuot din sa iyong tanong sa langit. Kailangan mo na mas Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na atin bulahan ka sa mga babae na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Himaya sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Akong kinasigasing mo pang puno pagpasalamat, una sa tanan sa mga chapels officers sa El Cristo y Santo Cristo de Limpias de la Agonia Chapel o sa San Isidro Labrador Chapel officers, barangay official sa lugar o sa San Isidro, sa tanan ng mga lectors, sa tanan ng mga tanod, barangay officials, tanan ng mga sakristan, lectors, choir, o sa LGU City Tanhay, nagpanguluan ng Mayor Pepe sa pagpaulang sa sound system, sa DRMO, o sa tanan ng mga truck owners na nagpaulang sa ilang boom truck, sa ilang mga trucks na magamit sa mga pamilya na may paambit o tubig o snacks, sa tanan na naghago na matigayon din atong Via Cruces 2025 dahil sa Barangay Lugao, Barangay San Isidro. Sa PYM, salamat kayo para ninyo sa tanan na naghago o nagtambong ang atong kasaulugan karon. Kaninyong tanan akong mga pag-ampo, isip pagpasalamat sa pakikiusa o pakikabayayong aron kining kaluhukan matigayon. Alam sa imaya sa Diyos. Daghan tayong salamat. Ang Ginoo man ang kaniya. Ang panalangin sa makagagahong na Diyos, Amahan, Anak o Espiritu Santo, mukunsa rin ang pabiling kaniya, kung sa inyong tagsa-tagsa na pamilya, kung sa inyong Kristohanon o Katolikanon ng mga katilingban, dari sa Barangay Lugao, Barangay San Isidro, hangtod sa kahangturan. Sa ulo na ang San Via Cruces, manlakaw kita dala ang kaminaw o gugma ni Cristo. Salamat. Magbanwan sa umang inabuhi sa pag-ihuma na akong ihatag. Lipaya ang mga masulubong atong upayon ang ilang kaguol sa gugma ang tanan mahiusap mudanan sa dalang mangitngit ang dalan alang sa kaluwasan atong suwayon bisan o malisod atong suwayon bisan o malisod. Good morning. Thank you very much. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.